At Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaong. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Makabatunog anemia ang usa ka tawo kung ang dugo niini nagkulang sa red blood cell. Mamahimong ang mga hinungdan niini mao ang anemia nga gumikan sa sobrang pagdugo. Pagbaton og mga kondisyon nga naga-resulta kini sa pagdugo sama sa ulcer, almoranas, cancer o gastritis. Paggamit og mga tambal nga magpalabnaw sa dugo o uban pang mga klase sa non-steroidal anti-inflammatory drug. Pagbaton og kusog nga regla. Anemia nga gumikan sa dili maayo nga paglihok sa lawas sa mga red blood cell niini. Mga kondisyong nakaapekto sa bone marrow sama sa leukemia. Nagkalain-laing mga klase sa anemia sama sa sickle cell anemia, iron deficiency anemia, vitamin deficiency anemia ug uban pa. Anemia nga gumikan sa pagkadaot sa mga red blood cell. Pagbaton og autoimmune disorder, diin gidaot nini ang mismong immune system sa lawas ang mga red blood cell. Pagbaton usab og mga impeksyon, sobrang paggamit og antibiotic, pagbaton og grabing taas sa alta presyon, pagpailawom sa mga operasyon sa kasing-kasing, pagkahilo sa dugo gumikan sa pagpalyas sa mga bato, atay ug pali, ug pagbaton usab og mga clotting disorder. Ang anemia adunay kapin sa 400 nga klase o kini natunga base sa mga hinungdan niini. Apil sa mga nagunang klase sa kondisyon mong iron deficiency anemia. Makabaton niini ang usa ka pasyente kung kulang sa iron sa lawas. Ang iron mao usa ka klase sa mineral nga gikinahanglan sa hemoglobin aron nga malihok niini og tarong ang iyahang responsibilidad nga diin kung kulang sa iron ang lawas. Dili usab kini makahimo og saktong gidaghanon sa mga red blood cell. Vitamin deficiency anemia. Nakabaton og vitamin deficiency anemia ang usa ka tawo kung dili himsog ang mga red blood cell niini tungod kay di mukaon na pasyente og mga pagkaong abunda sa bitamina sama sa folate, vitamin B12 ug vitamin C. Sickle cell anemia. Kini usa ka matang sa anemia nga mapanunod din sa mga normal nga kondisyon ang shape sa mga red blood cell lingin. Apan sa maong kondisyon ang mga red blood cell nahimong karit ug sa pagbag-o sa hugis sa maong red blood cell ang mga nahisgutan nahimo na usab nga bagtok ug mao nga maipit ang mga nahisgutang ugat nga mao hinungdan usab sa pagbara ug paghinay sa pagdagayday sa dugo sa kalawasan. Tungod ini, dili makadawat ang pipila ka mga parte sa lawas ug igong gidaghanon sa dugo ug oxygen. Aplastic anemia. Ang aplastic anemia usa ka delikado apan dili komon nga klase. Diin sa mong kondisyon, mapugan na ang paghimo og igong gidaghanon sa mga red blood cell. Ug tungod ini, ang pasyente adunay dili makontrol nga pagdugo ug mahimo usab nga taas ang risgo nga magka-impeksyon. Thalassemia. Sa maong klase niini, ang lawas di makahimo og igong gidaghanon sa hemoglobin. Mahitabo kini tungod kay ang mga DNA sa lawas adunay mga mutation o pagbag-o. Mamahimo usab nga mamana ang maong kondisyon. Hemolytic anemia. Mamahimong mapanunod usab kini ug kung adunay hemolytic anemia ang mga red blood cell paspas-pas ang pagkadaot
ug dili gilayon mapulihan. Bisan ang anemia adunay managlahi nga klase ug hinungdan niini ang mga sintomas halos magkapareho. Ang mga sintomas nga nasgutan dili lamang kini makita diha sa anemia, mamahimong makasinati usab og mga sintomas kung ang pasyente adunay uban pang kondisyon sama sa sakit sa kasing-kasing, baga o guban pa. Hinumdumi nga ang matagtaw, mamahimong anemic. Or kung dili dayon matambalan ng anemia, mamahimong kining resulta sa mga komplikasyon. Gawas sa mga gikahisgutan, mamahimong usab nga maghatod kini og peligro sa kinabuhi ang anemia nga dili matambalan ilabi na kung kini napanunod nga klase sama sa sickle cell anemia. Ang ubang klase sa anemia ilabi na kadtong mga napanunod dili malikayan apan og alang sa dugang pang mga health tips at ang ikini sa atong pagbalik. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay, padayon kamong nagpaminaw sa atong programa. Dalit kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend, ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Kini paghihapon si Ate Ging inyong makauban para sa health tips for the day. Ning adlaw atong pagasayron kung unsa ang mapagkaon para sa anemic. Usa sa mga ragunang matikdan sa taong dunay anemic mao ang iyahang pagkaluspad. Mga ginaagni sila nga mukaon o mga masustansyang pagkaon ug aron nga matilawan ang nutrisyon nga ilahang gikinahanglan. Ug unsa-unsa pa ba ang mga pagkaon para sa anemic nga mamahimong ikonsidera kini nga dieta. Daghang nagkalaing mga pagkaon nga mamahimong makuhaan og iron. Adunay duha ka klase sa iron sa pagkaon nga diin ang usa nagpunting kini sa nutrisyon nga makita kini sa mga karne sa kayupan ug ang mga pagkaong dagat. Samtang ang usa ka klase niini mao ang mga pagkaon sama sa whole grains, mani, mga seeds ug bisa na ang green leafy vegetables. Red meat apilusab sa mga pagkaon nga pwedeng kaunon sa anemic tungod kay aduna kini selenium, vitamin B ug zinc. Shellfish. Ang iron deficiency anemia usa ka common nga kondisyon nga mamahimong maapektuhan bisan si kinsa ug una pa man kini hingpit nga mograbe o adunay komplikasyon. Mas maayo kung masanta kini pinaagi sa pagkaon ug mga masustansyang pagkaon nga adunay sakto nga nutrisyon nga gikinahanglan sa lawas. Ug ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule adunay mga benepisyo nga makatabang aron nga mapalig-on usab ang resistensya sa lawas batok sa mga mikrobyo ug virus nga naghatod og sakit. Ug kanang naglangkob sa atong programa, dalit kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ug kung dura mo yung mga pangutana bahin sa ato ang mga produkto ug sa mga angay pagatukion dinhi sa atong programa, mamahimong tawagan ninyo ang hotline 0927-405-3550. Kini si Ate Ging mo yun kaninyo, makabuhay nga adlaw, padayon sa pagpakahimsog. Excel in health, excel in life, sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahimsog, makabaskog, makabuhay. Makagwapa, makagwapo, makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay.